3, 2, 1. Hi guys! Welcome back to Joffrey channel! 1. Hi guys! Welcome back to Joffrey channel! Hi guys, today mag-imbento tawag luto. Kay wala man tayo, kay nauna hunaan. Ang atong ingredients sa atong luto karon kay mao gyapon. Ang ato ang ahos ug bombay. Then naapod ta diri patis, soy sauce. Kini siya kay ipakopsan ni baboy. Just mga tong ingredient. So, like that. And then we also have Sotanghon diba? Or bihon. Bihon mo siya. So, mao na siyang ingredients guys. Ato ning umauhon to luto ha. Okay, wala ni siya exactong pangalan nato dito sa boto. Ito yung atong mga ingredients. Let's start cooking now. Okay, so let's start cooking na. Mag-start sa fire. On. At medium lang yung heat. And then, butang taog oil. Butang oil guys. Kumay lang na sa punta. Ano lang. Kung pingit kumay, hindi natin siyang i-remote natin lamas. Ahos, nato ang bombay o onion. Yan. Yan is okay. Nato ang onion. Until mag-translucent na. Ito nang nato na ano mo baboy. Ay, dapat admin check ang tubig guys. Amo ko din siya pa. Kumapon. Amo ko ng baboy, mag-add ka sa ato ang bihon. Okay. Sige. Okay, ito sa tagutan kayo guys. So, spread mo bukas sa tuang sabaw. Naglungan ang bihon. So, yan. Tagaan mo mga 5 to 10 minutes siguro. Or 5 to 8 minutes. Mag-season na yun ka. Pwede ko yung taste. And then, pupunta ko ng salt. Okay.
luto na natin doon guys. Mag-taste test na to. Alright. Sige, mga una ta. May kadali diri guys. May kapaabot. Mga unta ta. Tilawan na to din. Sige, guys. Ikaw na. Kaya nagpaabot. Ito guys. Kayo eh. So, kami. Tilawan tayo sa pa. Purihin nyo guys. Imbento ala pobre. Sorry pala. Thank you so much for watching and you have a great day.